kapasayloan, pagtulunan nga gusto sa Dios nga imong mahibaluan. Kana kung wala ka pa makahibalo niini. Pero kung nakahibalo ka na niini, dugang na lang kini para kanimo. Unsa man ni ang kapasayloan? Ang kapasayloan mahitungod ni sa mga sala. Sala nimo sa nangagi, sala nimo sa karon, ug sala nimo sa umaabot, gipasaylo na sa Dios. Kana kon gihimo ka na sa Dios nga born again. Ang kapasayloan usan ni sa mga panalangin nga gihatag sa Dios sa panahon nga ikaw gihimo sa balaan nga espiritu nga born again. Ang eternal life nga gihatag sa Dios kanimo ni adtong panahon nga gihimo ka sa balaan nga espiritu nga born again, gipaubanan ug daghan nga mga panalangin, ug usa ni ana sa mga panalangin mao ang kapasayloan sa tanan nimo nga mga sala. Ang tao nga makasasala sa atubangan sa Dios, ang tao nga anak sa yawa sa pagtanaw sa Dios sa panahon nga ang sala misulod na sa kalibutan, maunang mga tawhana ang hatagan sa Dios sa kapasayloan ug kinabuhi nga walay katapusan. Ug kana nga panahon mao kana ang panahon nga ang maong tao nga anak sa yawa himuon sa balaan nga espiritu nga ma-born again. Mangutana ko kanimo, ikaw nga naminaw kakaron, gipasaylo ka na ba sa Diyos? Ang tao nga gipasaylo na sa Diyos, tao na nga ang maluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo naa sa sulod, mao na ang tao nga bagong binuhat, mao na ang tao nga born again. Klarohon ako ang maong pangutana, gihimo ka na ba sa Diyos nga bagong binuhat, born again, ug naa ka na ba karon sa gingharian sa Diyos? Si Ginoong Jesucristo mismo ang nagsulti nga ang makakita ug ang makasulod sa gingharian sa Dios ang mga born again lamang. Ug ang mga born again sila na nga mga tao ang pinasaylo sa Dios. Bisan kung makasala na sila, kanang sala nga ilang makomitar apil na sa gipasaylo sa Dios. Para maklaro nimo nga apil ka ba sa mga katawhan nga pinasaylo na sa Dios, paminawa ang mong pangutana. Naabay panahon nga nakadawat ka sa manuluwas nga mao si Ginoong Jesucristo. Flashback daw sa mga katuigan nga nanglabay sa imo nga kinabuhi, bisan 5 minutos ubos pa niya na nga nakadawat ka kang Ginoong Hesus, ingon nga imong Ginoo manuluwas sa imo nga kinabuhi sa pagtuo nga kinasing-kasing. Kung wala, sundan niya ang mong paghampo kay giya ko ni para kanimo. Kay sa tao nga makasasala sa atubangan sa Dios, sa tao nga anak sa yawa sa pagtanaw sa Dios, nagkinahanglan na o pagkamataro nga mao si Ginoong Jesucristo. Para nga kanang tawhana nga ang destinasyon unta mainferno, mabalhin nga rin sa pagka mahalangit. O gusto ang Diyos nga ang tao nga anak sa yawa para mapasaylo, himuon ang tawhana nga ma-born again para makakita ug makasulod sa gingharian sa Diyos. Sunda kining mong pagampo kay giya ko ni para kanimo, kay si Ginoong Jesucristo nagingon nga kung dunay tao nga magapatalingog sa akong tingog ug moabli sa putahan, kaniya mosulod ako. Revelation chapter 3 verse 20. Si Ginoong Jesucristo nga manluluwas dili layo nga imong dawaton, duol ra siya. Na siya nagatuktok, nagatindog
nagapaabot nga imong pasudlon. Giyahan kanako kana kung wa kay panahon nga imong mahinumduman nga nakadawat ka kang Ginoong Jesucristo. Kay dili ka pa pinasaylo. Wala ka pa himua sa balaan nga espiritu nga born again. Karon ang panahon nga himuon ka sa balaan nga espiritu gikan sa imong pagkaanak sa Yawa ngari sa pagkamahimo kang maborn again. Sunda kini kay para kini kanimo. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw. Ako nagaabli sa pultahan sa akong kasing-kasing og kinabuhi ug dawaton ko ikaw ingon nga akong Ginoo og manluluwas. Sulod ka karon kanako Ginoong Hesus sa akong kinabuhi. Salamat sa imong asaad nga mosulod ka kun ikaw pasudlon. Salamat Ginoong Hesus nga ani ka na sa sulod sa akong kinabuhi. Salamat sa kapasayloan sa akong mga sala ug paghatag mo karon kanako sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat nga ako gihimo karon nga bagong binuhat. Salamat nga naa nako karon sa gingarihan sa Dios. Amen. Kung karon nimo nasunod ang mong pagampo nga ako ang gigamit sa Ginoo gagiyaw para kanimo. Ayaw ni kalipdi nga pilsa, isulat ni sa imong Biblia. Kung wala kay Biblia, secure ang Biblia. Kay mo ni ang panahon nga gihimo ka sa Dios nga pinasaylo. Mao ni ang panahon nga ikaw gihatagan sa Dios sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug ang kinabuhi nga walay katapusan nga gihatag niya sa imuha, never na nga mawala. Gikan kanimo bisan kung makasala ka, kay ang manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo ni saad nga dili kaniya pagabihaan ni pagadaligdan. Mao nay gisulti ni Ginoong Jesucristo. O kini nga panahon mao ni ang panahon nga gusto sa Dios nga imong mahibaluan nga pinakadako nga kasinatian nga nahitabo sa imong nga kinabuhi tungod kay ang imong pagkaanak sa Yawa sa iyang pagtanaw na passed away. 2 Corinthians 5:17 nganong na passed away na tungod kay gihimo ka sa Dios nga bagong pinuhat. Born again ka na sa iyang pagtanaw. O kining pitsaha ayaw ni kalimti kay mauni ang dig-on sumala sa pulong sa Dios nga ilhanan nimo sa imong kaugalingon nga nakadawat kagid kang Ginoong Jesucristo, nakapasulod kagid kaniya ingon nga imong Ginoo manluluwas sa imong kinabuhi. I-share ni sa mahal nimo sa kinabuhi samtang ka naminaw nga naaninaw nimo nga daghan pa kang mga mahal sa kinabuhi nga dili pa mga born again, dili pa na sila mga pinasaylo. Karon nga nakadawat ka na kang Ginoong Jesucristo, nana si Ginoong Jesucristo sa sulod sa imong kinabuhi, ipabatik kini kanila kini nga mensahe, imo silang sultihan nga pasundon sa mong pagampo para usab sila mahimong maborn again sama kanimo ug madawat usab nila ang kapasaluan dugang sa eternal life nga ihatag sila sa Dios sa panahon nga si Ginoong Jesucristo mosulod sa ilang mga kinabuhi. Daghang salamat.